Sa among pag-adto sa kabukiran, guys. Magmotor lang. Makita ko ang mga nagkalain-laing view, guys. So ma-enjoy jud ko og naa ko sa kabukiran. Hello guys, good morning. Naning tayo mga guys, padung kami sa bukid kay do na may adtuon guys. Kabayan kini sa akong trabaho nga paglakaw-lakaw lagi sa kabukiran guys, kung dunay ipasubay among subayan ang maong yuta guys. Og ang akong kauban ani guys, aga ako ang anak. A few moments later. Gibidyo ni mo? Oo. Kutob sa lubi nga naidahon. Makitaan. Saray tag-iyaan eh. Tuunan pa. Pero ang problema kay bakilid dili jud sa patag. Ay Jemelina. Dili lang hinuong kay patag. Pero unsa man nang na may lubi, sa may angay itkuan ana. Lamig nga saging Nya na ay pila ka punuan ning mangga. Murag unom pito murag ana. Wa man ni income. Wa man ni ka income sukad. Nay unong puno as mangga. Kutob po itong highway. Kasada. Karsada. Di mo makita karsada. Dili kay na kon sa sagtok. Karsada ana una gamay. Lugar Sobrang nag-ugkuan, sobrang nag-ektarya. Kanang lubi nga kingkitoy. Buon siya itanam ka ani ubi baka ha. Manok baka pwede baka ni kuhaon ning mangga kanang sanga sama ni. Wa man jud mo spray aning ilang mangga. Di isprihan ni sa una, di jud ka. Di ka bunga? Di ka bunga ano na. Siminto. Kapag karsada First lot jud noon siya pero sa akong pagpauli guys, nakakita na po ko og area nga nindot kay tan-aw guys. Nalingaw ko sa dragon fruits. Ako yung gikuha og view guys. Sana all na atay ingon ani no guys.
Basta na atas kabukiran guys, kung kugihan lata mananom-tanom ug sama ni ining dragon fruits, ingon aning gyud ang resulta guys. Kay kung doon na itanom, doon na jud siya ay anihon. Ang nakalami ng dragon fruits guys, kay pagsugod ana, hantod muli pang diretso na. Ang pagsugod ra lisod guys, basta makasugod na ka, muli pang nagajud ning maong tanom. Manghinaot ko guys nga sama sa mga among kauban magakugi og pananom sama niini para ug madamag dunay tay mapupo. Sige na guys, bye bye.